Diri sa takay porte magsabaa sa social media karon Idol Kenny. Nya makapangutan na lagi ta ako sa magad hilas nag-inarte so for OA ra ba joy? Mga marites ka mga netizens alas sa balitang showbiz agoy. Katap sa social media karon ng pipila sa mga clips nga kuha sa maong video sa usa ka YouTube video sa YouTube channel aning actually inilaman sa dinhi siya nga YouTube channel mga idol kaning gitawag og People versus Food mga idol di na feature ang kining sikat nga Pinoy pop group. Unya sa maong content mga idol gipatilaw kini sila og mga street foods Pinoy. Sana yung mga balitas ka mga netizens ka mga hilabtanon kis kinabuhi sa uban. Giaway naman yung mga kining maong miyembro sa maong grupo mga idol kay sumapa so for OA ang reaction sa maong Pinoy pop group mga idol. Sumapa nga sa mga content sa mga video mga idol gi-feature dito no ang mga sikat mga inilaki nga mga Pinoy street food sama anang balot, anang quick unsa pa ba to mga barbecue tinai, barbecue dugo ganahan ko ano. Murag tani lagi feature nila dito no murag bakaon to nako tanan. Murag sayo pila gi-invite try lang. Hoy kamo ha mga judger kaayo mo sa mga content mga idol gipatilaw ning maong Pinoy pop group. Unya ang mga netizens o mga bashers mga idol actually lang ha ang common ang kadibitong netizens na bahin nilang opinion kabahin ni ini kay sumapalagi nga ang tao mga idol classic yun ang atong preference pilian na tagpagkaon no pero na yung mga netizens sagad nagkanayo negatibo man ang reaksyon kabahin ni ini mga idol nga sumapa it's to showcase the Pinoy street food o dapat yun unta ko no nga dapat ba proud sila sa Pinoy street food ko no kumbaga mas aduna pa untay lighter way sa pag-respond or kada bang ilang mga reaksyon sa maong content mga idol. Sama aning nga, di na lang ako hisgutan ng tag sa kamiyembro kay mga away niya mo. Pero na mag-asa sa mga miyembro ani Pinoy pop group mga idol nga portik yung wagit siya kauyon sa pagkaon sa balot. Actually lang ko magtanaw ka sa whole duration sa video mga idol. Again, lain-lain maganda nagkanayon nga mga netizens nga at least nagpakamatinod anon sila sa maong video nga ay ako di siya kumukaog balot. Diba? Kay I love to save animals. Ana no kanagduol ilang kasing sa mga mananak ana no. So di sila muka itik ba na siyang balot? Basta kay mauna na siya no. Nila sa ubang mga netizens nga nagkanayon kaarte mo ko nila rin sila mukaog ka ng dugo nga barbecue. Oy. No, napay kanang nagreklamo anang ang isaw sa Tagalog is kanang barbecue tinai sa atuan no nya. Sus, kay ba na ba taga depende sa despaglimpyo idol no pero mukaon gihapon ko ana. Ato na lang i-reveal idol Kenny, wanay lain pa mga idol ang inilang Pinoy pop group kining girl group nga BINI. Uy, di na mao idol Kenny. Ang video di na siya mao. So karon mga idol mo nino ang Pinoy pop group nga BINI sa maong content sa maong video imni abot na ganin 1.6 million views ang maong video. Unya akong gi-check pud sa kanang BINI nga channel wala man din nila gipagawas or gipagawas ba to siya lit kung nakakita na delete na siguro. Pero nga to ginato nakuha sa source mga idol kaning People versus Food nga YouTube channel. So karon mga idol ngadto nagipatilaw ni silang BINI Aya, silang BINI Stacy, si kanang Mika, kinsa pa man ni si Gwen Colette no nya kana bang na may uban sa ilaha labi na ang ako jung gi-praise pag-ayo ang reaction yung BINI Aya bitaw. Although again, sumapa sa mga miyembro kani sa gud si BINI Aya labi na sa Buwana ra ba ni murag magtawag side view ko murag tigi-tigi ra bi. Pero pag ako balmora ni siya si Kenny. Okay ra Ken. Unya karon mga idol kanang ang mga netizens ba maglantaw sa maong video sumapa lagi nila na praise sila pag-ayo ang reaction ni BINI Aya. Kay kana bang kanang na appreciate gud niya ang mga Pinoy street food no nya. Nasa to'y nagkomento ba nga, di ba ang mismo nga mga miyembro sa BINI, nagkadayon man sa gyud nga sa usa sa ilang nga mga miyembro nga, kumbaga, grabe mo explore og pagkaon. Kani man sa gyud si Aya, kay well-traveled sa gyud siya mga idol. Di ba sa basta-basta iyang pag-travel sa doy? Maglantaw ta sa iyang mga content gani sa Instagram, hala, naabot na siya Dubai, Egypt, sa pagkain pang bisita dito niya. Kita, abot lang sa tas kusina, abot lang sa ta dito sala, ana rin ano. Pero grabe ka, well-traveled ni siya nga kanang BINI member mo na nga sumapa lagi sa mga membro ni ini kani si BINI Aya ang grabe kay mo explore og kana bang mohangop gyud siya sa mga culture labi nagpagkaon ng hisgutan kita ani
seriously, idol, ang mga opinion sa katawhan na bahin, pero kung maglantaw ta sa comment section sa pag-post na to ni Ini, grabe sa kay mo makapangaway. Grabe na sa kay mo. Di ba kay again, lain-lain yung tag-preference mga idol. Naman siya uban nga ganahan dyan o balot, nasa uban nga dili sa yun ganahan. Unya nasa'y nagkanayon nga, authentic lang yun kaayo. Very genuine ang responses sa BINI members. No? Pero magkinaunsa gani, unsa man atong paabuton kay wapay pamahayag ang kampo sa BINI mga idol. No? So, muna yung atong ayos ang balitang showbiz. Kamo mga idol, kung kamoy pasultion, ato kang i-post nga video no para makita po ninyo. Once may komento ninyo ni Ini, nakauyon ba mo? Wa ba mo makauyon? Di ba ni maayo ilang pag-react? Or okay ra ni? Cause it's authenticity. Ato nang atangan ninyo mga comment, idol ha. Again, engage sa healthy discussion. Way mga way mangugat. Kay mga timaan ka na nga nagkaidara na mo.